Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ngayong suon atong hiusahon ang atong mga katuyuan, ang atong mga pag-ampo. Atong ipaabot ngito sa Dios nung bata, ang Senyor Santo Niño, ug atong pangayuon ang pangaliya ni San Maximiliano Kolbe kansang kapistahan atong gisaulog karong adlaw. Ug karon maandam kita sa pagsaulog ning misa, maginulsol kita karon sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, Ginoo, kahaluy kami. Akita agugma ug kaluoy, kami nga nagapaab sa kaluwasan. Kristo, O Kristo, kaluhi kami. Kasing-kasing nga mahinulsulong, ayaw Ginoo isalikway. Ginoo, Ginoo, kahaluhi kami. Kaluyan natin kita sa Diyos nga makahagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala. Daon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O magagagahom nga Diyos, gihimo mo nga makadaog ang imong martir nga si San Maximiliano batok sa mga kasakit nga iyang giantos. Tuguti kami nga nagsaulog sa adlaw sa iyang kadaugan nga tungod sa imong panalipod. Dili gayud kami mabuntog sa mga dautan nga naghulga kanamo. Kinong ipangayo, pinaagi sa mga Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mingon usab kanako ang Ginoo. Tawo, ibutyag sa Jerusalem ang iyang mga salawayong buhat. Ingna siya nga ang Ginoong Dios nag-ingon. Gikan ka sa yuta sa Kanaan, ang imong amahan, Amorihanon, o ang imong hinahan, Hitihanon, o sa imong pagkahimugso, walay miputol sa imong pusod, ni may midigo kanimo, ni gihaplasan kag asin, ni giputos kag mga hapin. Wala kayo'y naluoy kanimo, walay mihimo sa usa niini, nganha kanimo. Hinunoa, gilabay ka hinuon sa uma, kay gikasilagan ka man sukad sa adlaw sa imong pagkahimugso. Ug sa dihang miagi ako duol kanimo, nakita ko ikaw nga naglunang sa kaugalingon mong dugo. Ug gingnan ko ikaw nga mabuhi ka, ug motubo sama sa usa ka tanom sa uma. Mitubo ug midako ka, ug nahimong dalaga, maayong pagkaporma ang imong suso, mitag-as ang imong buhok, apan nagpabilin kang hubo. Sa pag-agi ko, pag-usab duol kanimo, nakita ko ikaw nga andam na sa kaminyoon. Busa, gibukhad ko ang akong kupo, o gitabunan ko ang imong pagkahubo. Nanumpa ako kanimo, og nahimong kasabutan uban kanimo, og nahimo ikaw nga ako. Nagingon ang Ginoong Dios.
Unya, gidigo ko ikaw o gihinluan ang dugo nga diha sa imong lawas o gidihugan kag lana. Unya, gisuluman ko ikaw og biste nga binurdahan o gisaputan, gisapatusan kag panit nga humok o gipurungan ko ang imong ulo og pinong lino o gisuluban og sidang panapton. O gidayan-dayanan ko ikaw o mga alahas, gisuluban og pulsiras o gikwintasan. Unya, gitauran kog singsing ang imong ilong, o gibutanghag ariyos ang imong dalunggan, o gikoronahan kag matahom nga korona. Sa ingon ni Ana, gidayan-dayanan kag bulawan o plata, o ang imong biste pinong lino, seda, o panapton nga binordahanan, ang imong kalanon, labing maayong harina, dugos, ug lana, nahimo kang matahom, kaayo daw rayna. Ang imong katahom nga hingpit, mikaylap sa kanasuran, tungod kay gihatag kuman kanimo ang imong katahom. Nagingon ang Ginoong Dios. Apan gihimo mong puhunana ang imong katahom, o nahimo kang dautan nga babae, tungod ni ini, o gidani mo sa imong pagkabigaon ang mga lumalabay. Apan hinumduman ko ang akong kasabutan, uban kanimo sa batan-on ka pa, og himuon ko uban kanimo ang usa kasabutan nga walay katapusan. Og sa ingon, mahinumduman ka og maulaw, og dili ka nagayud musulti pag-usab tungod sa imong kaulaw. Inigpasaylo ko sa tanan mong nabuhat. Nagingon ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nahupay ang imong kasuko, aron paglipay kanako. Nahupay ang imong kasuko, aron paglipay ka nako. Sa tinuoray ang Dios mao ang akong manluluwas. Masaligon ako og wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo. Og siya mao ang akong manluluwas. Magkahus kamo nga malipayon gikan sa tubod sa kaluwasan. Nahupay ang imong kasuko, aron paglipay ka nako. Pagpasalamat kamo sa Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan, taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan, isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Nahupay ang imong kasuko, aron maglipay ka nako. Awitig pagdayig ang Ginoo, tungod sa iyang mahimayaong mga buhat, ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan, singgit kamo nga malipayon, o syudad sa Sion, kay halangdon diha sa imong taliwala, anaa ang santos sa Israel. Nahupay ang imong kasuko, aron maglipay ka nako. Ang tanang binuhat nagadayig sa Ginoo, nagila sa ilang magmumugna, nagasangyaw siyang halawom nga kinaadman. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo na kaninyo, Nasad kaning pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo.
Pipila ka pariseo, miduol og misulay pagbitik. Kaniya, pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa nining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan, ang Dios naghimo kanila nga lalaki o babae, ug miingon, tugod niini, ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa, dili na sila duha, kundili usa lamang. Tugod niini, kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutanan kaniya, kung mao kada, nganong nagtugot man si Moises nga ang bana musulat sa iyang asawa og pahibalo sa pakigbulag ug siya makabulag na kaniya. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi mag-ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang bubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminiyog lain. Ang iyang mga tinun-an, maingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo, tali sa bana ug asawa, maayo pagdili na lang magminiyog. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan, dili alang sa tanan, kundili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan ngayong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo kay na tao nga kapon ng daan. Ang ubang dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang ubang dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata niining akong gitudlo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Solemnity of the Assumption of Mary. Basta solemnidad, karon unta nga misa, bihilya alang sa maong solemnidad. Pero sa ilo ako, nasipyat ko sa ko ang giandam. Akong naandam ang kapistahan gihapon karong adlaw ni San Maximiliano Kolbe. So, simbala mo usab ugma. Pero kini si San Maximiliano Kolbe, usa ka pari ug usa ka martir. Gitawag sa ato ang simbahan og Martyr of Charity. Siya dako nga deboto ngadto sa mahal nga birhen. Kani aduna say pundok nga gitawag og Militia of Mary Immaculate. Pagpadayag sa iyang dako nga debosyon ngadto sa mahal nga birhen, kansang pagpasaka sa langit ato ang sa ulugon ug mga adlaw. Unsa may kinabuhi ni San Maximiliano Kolbe? Yadtong panahon sa World War II, kaduhang gubat sa Cebu kalibutan, nagtabang siya sa mga Hudiyo ug sa mga refugees nga gipang lutos o gipang dakop sa mga Nazi nga mga sakop ni Hitler. Tungod sa iyang aktibo nga pagtabang sa mga Hudiyo, idakop pud siya o gibilanggo dito sa Auschwitz concentration camp. Labing dako nga concentration camp sa tibuok kalibutan. Mga binilanggo dito, abot og milyon kapin. Unya, sumala pa sa report, milyon pod kapin ang mga nangamatay dito. 90% mga Hudiyo, pangpatay sa mga Nazi. Sa dihang usa ka higayon ni Ana, doon ay usa ka binilanggo nga miiskapo. Aron wala na'y muusab pag-iskapo, ang mga gwardya mipili og napulo kalalaki at random kay hulip ug bugti ni atong usa nga ni iskapo. Silang napulo
gihukman nga patyon. Patyon sila pinaagi sa kagutom. Usa sa napilian si Francis. Sa dihang gitawag iyang ngalan, ingon siya nga nasay asawa, nasay mga anak nga nagpaabot, nay pamilya nga naghuwat kaniya. Tungod sa dakong kaluoy, si San Maximiliano, si Father Maximiliano, bibarog ug miingon, ako usa ka Katoliko nga pari. Meaning way asawa, way anak, way nagpaabot niya. Siya'y muhulip sa lugar ni Francis nga doon ay pamilya nga nagpaabot. Na-shock ang mga Nazi sa iyahang gisulti apan gitugutan siya nga siya'y muhulip ikanapulo nga patyon hulip ni adtong usa nga miiskapo. Silang napulo gi bilanggo. Sulod sa 2 ka semana, wala pa kana, wala pa imna og tubig. Sa dihang nangamatay na ang siyam, si Father Maximilian na lang ang nahabilin, gi-injectionan siya og lethal injection aron siya mamatay. Mao na nga gitawag siya sa ato ang simbahan og the martyr of charity. Kay iyahang gisakripisyo ang iyang kaugalingon tungod og alang sa usa nga dili gani niya higala, dili gani niya kaila, apan iyahang nakita nga usa ka amahan, usa ka bana nga dunay pamilya nga nagpaabot. Mga igsoon, ang ato ang ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato sa kasagrado sa kaminyoon. Matod pa ni Jesus, ang gihiusa sa Dios dili mahimong bulagon sa tao. Ang magiusa sa banag-asawa sumala sa design sa Ginoo, dili lang ang banag-asawa nga nagkahigugmaay kundi ang Ginoo maoy nagtawag kanila aron mahimo silang usa bisan sila duha. Marriage is a sacred vocation. It is sacred because it is according to God's design. Kabubuton sa Ginoo alang sa magtiayon. Nakita ni San Maximiliano ang kasagrado ni ini. Ug mao na nga kahibaw siya unsa ang value, unsa ang importansya sa pamilya. Mao na nga usa kini ka rason ngano nga gisakripisyo niya iyang kaugalingon tungod og alang kang Francis. Sa dihang gi canonize si San Maximiliano Kolbe 1995 si Francis nga iyahang gi tubos didto ni tambong sa iyahang canonization. Ug dinhi gipakita, gipahinumduman ta ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Gipakita ni Francis ni San Maximiliano unsa kamahinungdanon ang pagsakripisyo sa kaugalingon alang sa uban. Kung nato makita, daghan mga magtiayon, daghan mga pamilya karon nagkatibulaag, nabungkag. Nganuman, matud pa, ang pamilya mabungkag, ang magtiayon magkatibulaag, kon ang matag usa musugod bitag paningil unsay akua pero dili na mohatag sa kaugalingon. Families and marriages start to break when we begin to demand what is ours but refuse to give what we can to others. Kada bang maningil rata unsay maako, unsay akong makuha, pero
dili na ta maantigo nga muhatag og musakripisyo sa kaugalingon alang sa uban. Diha sa kinabuhi ni San Maximiliano, gitudloan ta nga ang kalibutan masalbar, ang pamilya mahiusa kon ang matag usa kanato andam mo sakripisyo sa kaugalingon tungod og alang sa atong gugma, sa atong pamilya ug sa atong isig katawo. Mao ni kuwang sa ato ang katilingban, sa ato ang nasod, sa ato ang simbahan karon. Daghan kaayo ang mo-demand, daghan kaayong mga demanding, pero gamay na lang ang maantigo nga mosakripisyo sa kaugalingon para sa uban. Mao ni ato ang calling, mao ni ang hagit alang kanato. Mao ni ang paagi sa martyrdom nga diin kita gitawag karong panahona. Dili kinahanglan nga magpakamatay dayon, pero ang ato ang ginagmay nga sakripisyo matag adlaw, self-sacrifice, self-giving love daily, mao kini ang paagi sa pagkamartir nga ang matag usa kanato gitawag sa Ginoo sa paghimo. O na mga igsuon, makasunod unta ta sa panig-ingnan ni San Maximiliano Kolbe nga nagpadayag sa iyang gugma pinaagi sa pagsakripisyo sa kaugalingon. Ang mga bana o mga asawa miambit sa Dios sa paglalang o bag-ong kinabuhi. Ang atong mga pangamuyo karon atong ipunting sa mga panginahanglan sa mga ginikanan o mga anak. Magampo kita, Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Tanan? Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang simbahan, epektibong mutudlo sa iyang mga ginsakpan, sa matuod nga dignidad sa kaminyoon, sa ingon, matabangan ang mga magtiayon nga magpabilin, diha sa ilang balaang tawag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, o ang mga magbabalaod, muhimog mga balaod o mga panisiya, nga mag-ugmad sa mga pamilya, inay maglaglag niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among banay. Nga ang mga pamilya nga nabungkag tungod sa diborsyo o sa panagbulag, makakaplag og suporta og pagsabot gikan sa mga tawo sa ilang mga katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan, diha sa ilang panagtiayon, makadawat sa grasya, sa paglahotay sa ilang mga panaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga imuntang isipon nga takos, og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamubot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang nangamatay nga mga kaparyentehan o mga kahikalaan, makaangkon sa kalipay o karinaw, dito sa tuwing puloy-anan sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Diyos sa gugma, gibugna mo kami nga lalaki o babae, aron ipadayon ang imong buhat sa paglalang. Ang among gugma alang sa usag-usa, magsalamin unta sa imong walay puas nga presensya. Inong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
say ikasako kanimo tungod sa imo ayo iluwas mo ako ikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kaayo naway sukod. Mga igsoon, pag-aampo kamo, rag ako iyo sakripisyo na waton sa Diyos samahan, makagagahom sa tanan. Waton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagkain pagmaya siya ngalan. Alang sa pagpuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo santusa sa imong panalangin kining hinalan nga mga gasa. Tugod sa imong kamanggihatagon kining mga gasa maghalingon ta kanamo sa siga sa imong gugma nga may padaog kang San Maximiliano batok sa tanang mga pagpasakit sa iyang lawas. Kining ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang kinumanaakan ninyo Manaw sa karimo ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ipayaw sa Ginoo Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. angay ug mataro Santos nga mahen Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Ang agbatarong gayud magpasalamat kami kanimo karon og sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir si San Maximiliano sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili ang mga mahuyang ug imong gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos, sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay gunang nagaali sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo ang tuburan sa talang kasantos. Ipadala mo Espiritu aron pagsantos ning mga kasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, may kuha sa iyong pan, pasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang barihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usam. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan magikari ini. Kay kini mao kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo ug alang sa nang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahabanaw, si Kristo mo balik nga. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Inung ni Migiro nga mong simbahan sa buong kalibutan imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Inom dumi sabo mga igsoon nga matay. Wala umon mabanhaw sila ug ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kami ang ayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa Jose ang bana, uban sa mga apostoles tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kay lamo ikaw nga daygon no gamay ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Kaya taganag kanimo kagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pagayon ta samahen nga pasaylo itong mga sala ug dalan kita sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw ning panahuna. Ang tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug balayo sa rang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among mananubos. Kay imo man ang ang dahang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo na ingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, kau nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nausag Kaya kanimo. pakita ang timaan sa atong pag-inigsunay, panagdait. Kordero sa Diyos nga nagdawata, sa sala sa kalibutan, kaluhi, kaluhi, kaluhi.
kalibutan, kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawatan, sa sala sa kalibutan, katagi kami sa kalihinan. Mga igsoon, kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo kining misteryo nga mong ikalawat, maghatagon tayo kanamo niya itong kalig-on sa kalag, nga bidasig kang San Maximiliano imong martir, sa pagpabilin nga matinumano nimong alagad ug sa pagkamananaog diha sa kasakit. Kining ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap Manalangin kanyo ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa na danggog magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.